Unsay ko answer? Procedure. First step. Ano to kita? Hi guys, I am CJ Sean and welcome back to my channel. So today we're here at Pardo, Cebu City, and labot kita Pardo nung para mag food trip ta. Before we jump to the video, please don't forget to hit like and subscribe. Be a responsible traveler, share peace and love. Let's go! Happy birthday to February na. Ano yung daghan mo, Ma'am Kat? Ha? Ano yung daghan mo? Well, si Sheila ka na dito. Ato na nga to. Wala ka rata? Tayo'y Pilipino! Annyeonghaseyo! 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 Nga, diling. Toslo buwa. JMRC merchandise. Mabrait na diling. Ang liwotak. Ha? Oh, shout out you, what's up? Muna ang utok deh. Wow. Utok. Sila sili, lumpia, at siomay. Wow, siomay. Anli utok. Tagpila po yung suslo po ate. Ha? Mo ba? Puso rin bayaran de 4 usa? Kuya wag. Hi guys, there is a GMRC to Slobo. Libre na ang utok no? Ang bayaran ka puso. Kung wadi siya dalikag dyan ng sibuyas mo, bayaran na ibayad sa. Kuya ano? So, ano siya? Kaya ba ka maluto? Sige, si Ma'am Sheila ang maluto karon. Puso ako ng gibayran. Uy, si Sir Kevin puso lagi ni uduharan ka puso iyang mo. Kansi kayo silang kuan diri. Oh, puso guys. Dipila puso to 4? Mura. Hindi mo ning utok. Ay mo ni utok? Wala lagi ng utok no. Durante ba na ko na eh? Mura siya ko ano? Perfect paste ra. Sa ganyan ni tufu mo. Ay. Oh. Ila na ginawa to or gidugmok na mi. Ambot, lahi mo nang sa ko. Ano na nila? Kasi sa garo di auto kay kato di na. Kasi pag high school. Oh. Pero Hey guys, so the last time na nagtuslubo ako kay 2014, 2015 pa gito basta college pa ko ato guys. Si Ma'am Sheila ang muluto para sa mo bantay lagi wala mit ato na sa ituslo score. First step, kuan ka na mainito na kaha na. mas init pa nimo. Mas init pa ko. Mas init pa ka. Second step. Oh, binakuan. Dapat English, you gotta put like how many degrees? Isaon pag detect para init ang mantika na. Isaon bagay bawo nga init ang mantika. Anaon na siya. Sagsara na yung mga kamot. Oh. Wala ka-happy ni Ma'am Camila, pure entertainment. Sige na, first time na ba ni Sir Kevin mo ka gusto mo? Oh. First time mo? Ano mo kabawan niyo? Kaon ako. Opo, kaon na upilya? Nakaon na, pero hindi ko kabawan na. Kaon na upilya man. Kaon. Oh. Suka mo na, ay pa. Sir, ipaig na siya, sir. Steer tayo. Isa akong pag-steer. Ano na yun? TikTok lang lang mo. Grabe. Si Sheila na lagi ko na ni. Vlog take over na. Next, oh my god, ginawan. Sa muna ni sa basta kani. Zoom lang ako eh. Amazing. Dapat si Sir Art ang una mukuhan, mukhaon. Okay, first time ano yan. Sorry, dito kami. Yan naman mo. Kahit
Pinay ang bubbles. Ah, bubbles. Pinay ang kayo. Oh, wala yung naong nila kasi mo. Wala, yung naon ni sila. Ayay. Time sa unsa na snack na yun panihapon. Kanang bibindi ko na sa sabot. So you dip in the bubbles and then you eat. Yes. Yes, Kimon, sige na. 1, 2, 3. Oh. Tinatayo pa. Gusto ang pagtayo pa. Gidaw. Ayos, sige. 1, 2, 3. Ang raba na ha. Labi mo kag Titan. Kahit something kuwang. Wala, kuwang daw. Say kuwang, sir. Ito slow ko na to speakers daw. Mas lamit tanam na speakers. Ari daw ka ba? So sa way pagdugay-dugay pa mga on pa guys. Ano kabarok ko no? Di mo to. Okay ba na ni? Cute. Kain na ng kain no pilya. Naku, buta ko gikan. Pagmata na ko ito, guys. Mo na igutom dai. Mo na ko giunta na bagi mo yung utok te. Bagi mo yung utok kwat. Idug mo kang utok. Ah, giblend. Dito ka? Giblend. Oh. Okay. Utok sa baboy kay giblend. Kay frozen. Puro na may ice. So, vlog take over, no? Pamain po. Ako yung magluto guys. Unsay kwan, sir? Procedure. First step. Ano ba ito ko gida? Kanang guys, kanang pahibalo sa tanan no, na nagdani si Kevin og black pepper. Kanang Sir Kevin, pasabta ko nung ani Sir Kevin. Kabaw man siya nga magkusdo buwa ta. Mag-cormic, pag yun dili ka tag-piso. Pwede na. So you mix the Bombay. Then you wait until golden brown. Oh, ang black pepper guys, tara guys. Sponsored by Sir Kevin. Sunod sir. Okay na sir. Ang brain daw. Ang brain, morning brain ni Sheila. Frozen. No. Unsa Sir Kevin? Ang morning brain ni Camille. Alamat ah. Look. Sabi yung sa comment ni Sir Marcus. Yan, opilya na yun. Frozen ya. Koyo. Salamat kinam. Look, ang black paper. Ang black pepper siya gada. What? Okay, boy. Are you living under the rock? Ito na niya eh. Ito na. Okay. Yay! Ito yung lasa ni guys. Gito lawi sir si Jay, kami ni Kon. Kinayin ko. Pagdun lang niya man. Ayaw ra, anayin. Pagod. Lami. Sure ah? Lami. Lami daw. Yung mas tapuno di pa. Yung bilbil siya. Ay kabala ka sir, wa nakita. Happy dito. Ano masasabi mo? Aktora. Ang masasabi ko, ang personal type. Chika na mo ba? Sidaw. Sila min. Ano ba? Dapat morning. Naanad lang. Ah. Mura magyapon. Huh? Ito. Mas malasa ka na asay. Din elevate the Black pepper. Black pepper. So narinig kami na black pepper guys. Mira ko din. Lalalala. With black pepper. Gamay. Gidaw babe. Sorry daw. Benta na me. Oh. Ame. Ame. Kumakasyat lang. I'm so excited. Uy. Ano ni siya uy? Ay bantog. Ano ni siya uy? Kaon tayo. Ako na sa starring ano yung Oh. vlog. Ay, Shout out sa mga fans dayon. shout out ninyo. Yo, what's up? Pila ka puso inyo ng kaon? 8. Imo 20. Oh, grabe. Saka sir si Jane. 30. 3-6. Ah, 3 Imo ah. 20. 6. Wow, 6 bro?
Sugay. Yeah, last set na napo ang gusto. Okay, hurot na. Mono to ang vlog, guys. Mono to pinakaway ayaw nga vlog. Hey guys, so muna may kaon sa mga Tuslo Buwa, diri sa GMRC. Share peace and love. Reaction. Hi guys, so time check 9:30 and I'm here at Cebu Business Park na, and I'm actually walking padung sa Balay kay wala ko taxi pauli, and I'm hiding my camera kay para sa lakaw dire, pero I'm nagalit na lang ko og lakaw kay almost curfew na diri sa Cebu City nya. Di ko ganahan madakpan ko, so muna nga lakaw-lakaw lang ko. I'm gonna close this vlog now. So if you guys enjoyed this video, don't forget to hit like and subscribe. Amping ta mga bye, and share peace and love. Bye. Dulit ka nang. Let's go.